mga ano eh, bisag wa pay oras. Tugtag rin sir lang. Sir. Ano kay naabot na si sir. Tug-an yung abuton nyo. Sige, maglingkod. Wa, mo ipanarbaho. Ako na sila itubog ko. Sige, maglagbog ko. Wa, manarbaho. Oh my God! Wow! Saman mo dire dan. Okay naman sir. Nya uman ato katong bimbid to. Mana sir? Sir, ngapon sir. Sa wala itong mga tao sir nga. Sige naman tumahoy sir. Man focus sa trabaho. Wala ko nang hinahanglan og sip-sip na tao. Kabalo ko sa inyong trabaho. Balik dito sa inyong trabaho. Nagkalot pa ng CR niya. Mayo pa. Sige tug-an kay kanang siging tugan mao nang tapulan.